unsa man ang atong gituhuan isip simbahan sa Dios, isip mga balaang katawhan sa Dios. Kadapit sa uno atong sigutan ang attitude ng atong mga kinaiya nga makaluwas ni. Dili ang reliyon or unsa na diha. Ang atong kinaiya nga gipaisibo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ikaduhang adlaw sa kalabuan, beauty. Ang ato ang beauty diha sa ato ang kasing-kasing sisulod sa ato ang kasing-kasing mo importante mo ni tan-awon sa ato ang Ginoo. Ikatulo sigutan nato ang gugma, nga gugma mo hatag yun. Ika-upat nga kadapit sa 4 sa buwan atong isgutan ang disiplina anak nga mao gyud ang pagbuhat, pagpili sa pagbuhat kung sa eksakto. Ika-5 evangelization nga mao ang pagpaambit sa maayong balita nato sa uban. Kadapit sa 6 family nga mao ang duha o tulo ka tawo nga nagtigom nga naa si Jesus sa tuga pamilya na sa Ginoo. Ika-7 Ginoo na biya atong isgutanan ni nga Ginoo nga agyud kuya diha sa ato ang kasing-kasing. Ika-8 is holiness is getting closer matuol gyud ta sa ang kabalaan mao gyud ang pag kaano man ato kaduol ngadto sa Ginoo, pagsuod sa Ginoo. Ika-9 independence mao gyud ang pagsalikway sa sala, pagpalayo sa sala. 10 mao ang sa maning 10 mao ang joy, mao gyud ay sign timailan sa presensya sa Dios diha sa ato ang kinabuhi. Ika-11 kindness ang kaayo mao gyud ay timailan nga ang Ginoo naa nato og mao gyud ang kaayo ang pagkamaluyon sa Ginoo. Kadapit sa 12 ang kinabuhi, itong isgutan kinabuhi gasa gini sa Ginoo ang atong gibuhat sa ato ang kinabuhi atong gasa balik kadto sa Ginoo. Kadapit sa 13 mao ang kaminyon nga siyempre ang ato ang tumugid ani is lifetime imo gyud ng commitment kani siya ang kaminyon. So it's meant to be lifetime. Ang kamatayon ra gyud dili maka kuan to kabungkag na makabuwag na. 14 neighbor itong mga silingan tanan gawa sa ato ang kaugalingon. Itong asawa anak ato na mga silingan kauban sa trabaho igala patimpitan tanang katawan sa Dios kalibutan atong mga silingan atong iugmaon nga si Jesus. Pitsa kense ang obedience pagsunod sa kabubuton ang pagtuman sa iyang kabubuton, di ba? Obedience, prayer, pag-ampo mao gyud ang pag-connect nato sa Ginoo. Ano nga ampo ta dili lang ginapangayo kundi dili pagdaig ngayo pasaylo pagbago sa atong kinabuhi, pagpasalamat, pagtuman sa iyang kabubuton. Ang Q is Queen, ang atong Queen si Mama Mary, ang inahan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ang kadapit sa 18 respect, pagrespeto mo gani ang expression pagpadayag sa ato ang gugma. 19 scripture mao ang Biblia pagpulong sa Ginoo. 20 kamatuoran inaagid ni Jesus. 21 universe gibuhat ang tanan sa Ginoo alang sa kayuhan sa tao. Kapit sa 22 virtues mga maayong kalidad nato ni gasa sa Ginoo ato ang gasa pod balik niya kanya pizza 23 ang work trabaho mo kinapagbuhat alang sa Ginoo alang sa iyang alang sa dugang himaya sa iyang Bensingko Yolitay so mao gini ang diskutan nato diyan ni ang pagkatao sa ato ang Ginoong Hesukristo. Pizza 26 zeal is kani bitong pasyon nato kanang nagurus-urus ato gusto gyud atong buhaton yun isip mga sumusunod ni Kristo.
Petsa 27, appreciate. Pagpasalamat sa Ginoo. Petsa 28, baptism o ordinasyon usa ra gyud na. Anya, petsa 29 ang simbahan community, duha to tulo ka taon nagkatigaw alang sa Ginoo, para sa Ginoo, nagsunod sa Ginoo, church, balaang katawan sa Dios ng simbahan. Petsa 30, death, kamatayon, di na katapusan, sinugdanan na sa kinabuhing dayon. Ug ang petsa 30, Easter, pagkabanhaw, mao ang pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. Nabuhi siya human siya pag-usab, human siya namatay, human siya gilubong. Mao na ato ang mga gitudlo. Kada adlaw lain-lain tag topic.